Alright, what's up mga gamers of Call of Duty? Kumusta man mo? And today magdula ko og kuan. Minsan na ba ko? Like 46 na akong level. Naka-stop ko og Call of Duty atong mga 1 month ago. So gibalik na ko siya. And syempre karon malingaw-lingaw ta para sa ato ang Call of Duty. Alright, so right now check sa akong email. Saan yun? Reward, ID collection, claim. Alright. Claim na nato. Continue. And system balik ta. So muna akong kuan karon, muna siya ako ang sundalo. Yo kayo, napay backpack oh. Yo kay backpack ba? So akong pangalan sa Call of Duty guys, i-add ko ninyo, it's LKN Joe. Yeah, supposed to be na ko grupo ani sa una. Na ako naila pod pero i-invite ko niya, nasayop lang akong pag name ani. I don't know kung ako siya i-try pod kung unsa pag rename ani. Pero pwede raw siya ma-rename. But for now pwede ko niyo i-follow add ko ninyo guys. Ano na mo sa ning tao kani sila. Ayan, pwede ko niyo ma-add. And para magdula ta, LKN Joe sa Call of Duty Mobile. So, play ta, quick play, multiplayer. Muna akong item, muna akong ginagamit na mga gamit pusil. Alright, so start ta. Asa ta ni paingon. Check na to. Ha! Excited na ako. Break pa karon. So, yun. Level 43 ko. Ako makauban na sa level 33, 46 isa. Alright, so muning item. Ako ang bago gipahit karon, zombie gene. Try na to ni. Yun. So, sa karon nga season, muni ang gamit. It's yun oh. Haha. Tara at least naka-donate ko to. Alright. Oy! Gani. Sorry pag press. Di mo ganda gamer good. Yung lingaw naman yung ato Dami nag-pass time ba? Wala ka gay ko bay? Lamig ka ng pusil. Dininay ka. Taro, ni kita buko. Taro. Right, may drone din yung drone. Pwede na siya gamitan ng drone. Friendly hunter-killer drone deployed. Cover me, reloaded! We need to jam enemy UAV. Alright! Standby. I'm so... Sabi ko kagahi, bay! Ano? Alright. Ito na i-bomb sila, drones. Biging! Ito i-disable ang ilahang para dito mamuto. Yun. Ako itong igo. Bangaa oy. Yun. Muna lamig ang pusil guys. Awa. Ala. One more time. Kairotan yun guys. Drone. Patay oh. Muna diya. Changing mag. Friendly predator missile inbound.
Likod lang kita. Reloading! Cover me! Grenade ta. Keep on them. We're winning this one. Predator missile inbound. Laka, mga tagpo silbi. Una ko yung ammo. Right, pwede ko pick up. Nindutan na reload. UAV online. Wapo ka siyang pusilo. Yon! Yeah! Daog me. So 50 ang among kuan, the best of 50 rin siya. 8 din sa kontra. Mo na diya. Alright, so ito i-check kung unsa akong rank. Naka third place ba ko, first place. Let me check. Muna siya pinakabago karon nga kung ano nga pusil AK-47. So MVP kita dito na guys. LKN Joe score 1,695 sa number 1 ko, number 1. Grabe si Kikoy. May Kikoy, as in good. Abi, wag gyud makapildi ato ba? Grabe kung kuan ba. Kita nyo do? Ha? Ayan, so add ko ninyo sa ako ang ano. Ayan. Nice work. So, level 46 na ko. Right. Salamat guys. Sunod na pod.